na eh. Mama! Mama! Ito lagi na kasi yung kausap ko. Takang-takot na uwi. Ginawa ko na nakasyorte. Mama! Mama! Ginawa ko na nakasyorte. Mama! Mama, please. Liw. Mama! Mama! Pati nga mo yung mama. Pangit. Happy. Wah. Happy. Boleh gak? Ada. Happy mo happy. Happy. Ay. Bukas. Ano. Bukas yung daliri. Oh, happy. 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 Si Angelo na yan. Happy. Biyak. Wow. Dog. Nangyari din naman ako sa magpapatingin. Kaya yan po yung gamot. Mama. Dati na may sale sa akin yan. Sinisigmura ako, ganun palang paraan kakain ng marami. Oh, tama na. Wala nang space yan. Wow. Johnny. Yes, Papa.